Now, diri na santa sa iyang gingon nga Henesis Kapitulo 9, versikulo 3. Okay? Atong tanawon. Henesis 9, versikulo 3. Nagingon dire. Ang tanang butang nagalihok ug buhi mahimong kalanon alang kaninyo ingon sa mga utanon og mga balili gihatag ko kaninyo ang tanan. So sa may problema ani? Tinuod man ni. Makaon man ni ang utanon, balili. Ang gisgutan dinhi igsuon sa 3, ang tanang butang nga nagalihok og buhi mahimong kalanon alang kaninyo ingon sa mga utanon og balili gihatag ko kaninyo ang tanan. So may problema, tanan nagalihok. Dili kami ngon nga kay tanan galihok kay ang baboy naglihok kauno nimo. Hawa bay magisgot og baboy dili ang gisgutan dinhi ang mga utanon baya, balili utanon. Ya kita ka lugar og halas kauno nimo kay naglihok. Nalisod kay nang istorya igsoon. Kay kini atong dila galihok biya, basig makaon nato atong dila o baka ang tawo nga nagalihok atong makaon dili ingon nga kay naglihok atong kaunon dayon diretso igsoon. Atong tan-aw ang sumpay nga bersikulo. Nagingon ba dinhi nga ang tanang butang nga nagalihok nga buhi mahimong kalanon alang kaninyo ingon sa mga utanon og balili. Nganong nagalihok ni si igsoon gatubo biya ni. Okay? Maigo sa hangin. So makaon ka ng utanon og balili. Kay balo biya ka igsuon nga ang original nga pagkaon nga gisgutan dinhi sa balaang kasulatan. Ang gitawag nato og Henesis Kapitulo 1 bersikulo 29. Og nining panahon na nagingon diri og miingon ang Dios tan-awa gihatagan ko kamo sa tanan nga balili nga nagahatag og binhi nga naa sa ibabaw sa naong sa tibuok nga yuta og ang tanan kahoy nga may bunga sa kahoy. No imo makita igsuon gitugot lang ang pagkaon sa gitawag natog mananap igsuon sa panahon nga aduna nay gitawag nato og lunop sa panahon kang Adan o panahon kang Noah. Pero bisan pa man niya na igsoon ato makita nga naanay hugaw nga butang ug naasay mga hinlo nga butang. Kay kung imong tan-awon igsoon, especially dinhi sa Henesis Kapitulo 7, bersikulo 8 na iyon, sa mga mananap nga mahinlo ug sa mga mananap nga dili mahinlo og sa mga langgam og tanan nga mga nagkamang sa yuta niya na day mananap nga hinlo og nasay mananap nga hugaw, no? Dinhi pa sa Henesis 9 ang atong nabasa sa Deuteronomio 11 Leviticus 11 og Deuteronomio 14 igsoon igo lang siya nagpahayag nga tama tong dinhi sa buntang bueno nakabsan na kita sa atong panahon igsoon 2 minutos na lang ang nabilin.